Hello guys, maayong buntag. Samtang nag-andam pa sa ilang kaugalingon ako mga anak guys. Ang gikuha ag kamera ag ahong apo ga pakaon sa isda. Lingaw kay bata guys. Ako raning apo-apo guys kay anak man ni sa akong pag-umangkon. Si Lorian. Pakilula ni siya guys. Samtang nalingaw ang bata, ako po mga sakop nangaligo pa, unsa pay kiyaw-kiyawon panamo sa graduation. Samtang ang inahan sa bata guys, kapatutoy sa iyahang baby. Anya sila karon sa nanay isang guys kay kanang murag ni action ni pangluod ning akong amiga. Niya ni siya karon nag-standby. Nagpalabay ras kagabion guys, diya sa ako ang paabangan sa nanay isang para mawayang kay ubo sa iyang bana. Standby sa siya dire pilang mga pilang oras ra. Kita go mga asawa kung mag-inom-inom atong bana murag mawatas kondisyon labi na og ato ang hunahunaon atong pinansya bitaw way moabot labi na kung tinghabagat na malain atong hunahuna guys. Morning sitwasyon na sa akong amiga. A few moments later. Eho Jacob June Pondo with honors. Gallegos Carl Lowen Camotina. Gamba Manuel Jr. Camputa with honors. Lindungan Raymond Dagatan. Same Orason. Nalia Sina Ultimo with honors. Namantukan Elsie Marie Belida with honors. Namo Joan Calorbor. Namoko Lisa Sugaste with honors. Namua Mira Aloha Kagating with honors. Olinan Mary Joy Lagaret with honors. Pahayang Sheila May Limaton with honors. Bartosa Joylene Pajo with honors. Salvalion J. Nicole Pala with honors. Labing tinood ani guys, gahilak gajud ko ani nga ni-escort sa kong anak sa pag marcha. Gahilak gajud ko ani guys kay nahinundong ko sa akong kaagi sa una ba na istorya na bitato nako. Unya ikaduha naluoy ko sa akong mga anak guys kay nakagraduate in town. Kinaluoy itong panahon sa pandemya bitaw. Naluoy po kong gahuna-huna nga nakasurvive in town sila guys, nakagraduate na in town bisan og na daghan kayong naagian sa kong anak kabahin sa naglabay nga mga pandemya. Di ba day ka malipay guys? Kinsa gud di malipay nga ginikanan nga imong anak daghang na tiluan nga mga pagsuway labi nagpanahon sa pandemya. Mao nang nihilak ko guys. Nganga na lang ko, wa na lang ko ingon nga kuan kay naghilak ko sa kalipay kay ni graduate yun ang duha nako ka anak. Pito sila kabuok o kani sila may mga manghod. Mao na nga di gyud
tumbas sana ang akong kalipay bisag muna-muna sa among kalisod nakagraduate in taon sila sa sekundarya. Mora na ang gipangandoy nila guys nga bisag sekundarya ra maka human jud sila. Nara na nila guys kung dili sila mo proceed sa college, tingali di jud mi ka proceed ang mga bata guys sa college kay wa man may kwarta. Pailob lang mi guys. Magunsa maming mga ginikanan guys nga ako in town wa ko insaktong pangita ang humbana mamanday ra unya ang among kita igo ra pud sa among inadlaw-adlaw nga pagpanginhanglan. Tigulang ami guys, mga senior citizens, wa na gyud tingali mahimo namo nga magpapa-eskwela sa among anak. Dili na lang may paluma kay kauton niya dili namo katol. Ang tingali ang among bunso guys, gaplano og kanang magtisda na lang kay aron nga makaabag-abag sa ginagmay namong pagpanginahanglan. Tingali tisdad guys, makaya pa tingali namo. Ang usa guys, padayon tingali siya pag trabaho bantay dagat. Awa mi handa nini guys, pero pagkaugma gihandaan mi nila ni Ma'am Flor ang akong mga anak. So, salamat kay kanimo Ma'am Flor sa kaayo nga imong gihatag kanamo. Bye-bye.